둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. Yeah, what's up? Wa nilain gihuna-huna kundi kwartamen, taga mataga grind, wa nakuha ng pakageng. Wa ko'y makuha kung mukuyod kos mga praneng, kung pobre pa kahunungin na ang sigalaseng. Wa nilain gihuna-huna kundi kwartamen, taga mataga grind, wa nakuha ng pakageng. Wa ko'y makuha kung mukuyod kos mga praneng, kung pobre pa kahunungin na ang sigalaseng. Puhon makuha na nako ang millions taga buwan, di na imposible basta di lang magtinalawan og sugal sa angin sugalan kay baw na kang unsa na you know. Scared money doesn't make real money maji yeah. Ang mga tapulan na biyaan na manampit ra silag motokar ilahang gana, pero di na pwede kay ang kwarta di maghuwat. Adtuonan nako siya una ko malubat. Pilay budget nimo kung ganahan ka og collab, kung ako'y mo presyo basig mabuslot imong bag. Kung di ko makakwarta diha di ko mutunga, unsa may purpose nako diha magtanga. Wa nilain gihuna-huna kundi kwartamen, taga mataga grind, wa nakuha ng pakageng. Wa ko'y makuha kung mukuyog kos mga praneng, kung pobre pa kahunungin na ang sigalaseng. Wa nilain gihuna-huna kundi kwartamen, taga mataga grind, wa nakuha ng pakageng. Wa ko'y makuha kung mukuyog kos mga praneng, kung pobre pa kahunungin na ang sigalaseng.